sustaining revival fire. Kung nga sustaining paglahutay or ipadayon ang imuhang revival, ang kalayo diha sa imong pagkabuhi. Tingali na feel nimo na diha sa imong kaugalingon. Tingali nakamatikod ka nga sa diha nga bag-o pa ka nangalagad sa Ginoo, grabe man nimo kadasing. Grabe nimo ka excited. Pero sa nagkadugay, naluya naman ka. So kining imong gibati kaniadto mao ni ang resulta sa brokenness sa imong heart nga gitandog yun sa Ginoo. Nga may resulta sa imuhang genuine repentance because of the conviction of sin. And ikaduha, because of the true surrendering, sanctification of yourself to God. Mao nang nagkalayo ka, mao nang gibati nimo ang tinuod na revival. And then ikaduha, tungod kay, when there is a thirst for God and His kingdom, kanunay kang uhawon sa pulong sa Ginoo o sa iyahang gingharian. Sama sa kong gingon kaniadto. Kay usually, madungog nato every time nga, kanang dunay mga preacher, magwali, nga maingon sila, na ang mga tao daw, giuhaw sa pulong sa Ginoo. Mali. Mali, gyud. Ano man? Ang tao nga giuhaw sa tubig, muadto sa balay o muadto sa tinubdan sa tubig. Either diha sa imong gripo or dira sa imong dispenser or asa ba gibutang ang imong tubig, mangita ka o gani muadto kag tindahan, mapalit kag ice water o unsa man mainom para matambalan ang imong kauhaw. O kini siya gigamit nga termino nga kuno ang mga tao giuhaw sa pulong sa Ginoo. But sad to say, dili ko mo agree. Ngano man? Kay kung ang tao sa kalibutan, giuhaw pa sa pulong sa Ginoo, dili na ta manangyaw. Ug tingali ang simbahan, dili na siya mingaw. Dili na bakante ang mga bangko. Tungod kay kusa na nga muadto ang tao sa simbahan, bisag dili ka manangyaw. Kusa na sila nga muadto sa simbahan, kay giuhaw man sila sa pulong sa Ginoo. Pero tungod kay hantod karon sukat sa sinugdanan, pila na ka mga ka-century ang nanglabay, siging panangyaw, panahon pa mismo ni Jesus Christ ug sa iya mga disciple, sigig panangyaw, hangtod karon. Tungod kay mao nay simbolo, mao nay sign nga wala gyud gimingaw ang tao sa pulong sa Ginoo. Pero sa diha nga ikaw natandog sa pulong sa Ginoo, bation na nimo ang kauhaw. Sa diha nga naimo kang Kristohanon, diha nakamubati og kauhaw sa pulong sa Ginoo. Kay mingaw naman ka. Kay natandog ka naman, doon na may brokenness nga